Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan no? Karon dahil no, atong ipadayon ng laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Aliaga Esparis. Sa dili pa, shout out dahil no, kay Rocky Vlog. Salamat kayo Lord sa pagpaminaw. Thank you kayo. O karon mga ka-DJ, mga ka-listeners, niya ang sumpay ning sugilanon. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Bibi, mag-selfie na yun ta. Okay. Dali. Okay. Oh, 1, 2, 3. okay. Tanawa. Wow, nice speak. Gamao man ka. Akadiyat ha. Guntingan ako ang imong kilay ha. Ayaw paglihok. Okay. Okay na? Oh, Then, ang imong ilong. Guntingan na to ang balhibo nga ni gawas ha. Wait sa. samad ko. Dili lagi, di ka masamad na ako. Ang ingan di ka, na dili masamad. Base na lang, matinuod ang imong paglitok sa I love you. Risa, I love you. Hinaot pa nga tinuod ang tanan, Piolo. Okay. Araw mo tubo ka. Mo-propose na ko niya maugamin yun. Piolo, Will you marry me? Piolo. Seryoso ko. Kunti o mani, ayaw taon, Piolo. Huwag ko magtiyaw. Kung nagdamgo man ko, di na ko gusto mahigmata pa. Huwag ka magdamgo. Piolo, Will you marry me? Piolo. Di ka kusin ako. Tubaga ulit. Tubaga ko. Tubaga ko. Will you marry me? I will answer you 1,000 times. Yes. Lisa. Yes. Piolo. Hoy, masamad kas gunting. Buloy. Oh. Buloy tanawa. Oh, wow, tapi tanaw na ko na eh. Tanawang dagway ni Piolo. Wait, malingi ko. Oh, wow, new haircut ha? Tungkas beruhan? Barberuhan, wa ba eh? Wa. Sa tupin mo? Ang akong pinangga nga si Risa. Sibot mong ipasabot si Risa ang... Kamaong mutupi ba eh? Wow. Di ka makatuo, Buloy. Oh, di ko makatuo. Aron ka mo tuo, sige tupihan ta ka. Mau ba? Oo, sige. Tuping ako. Ay, tuping ako. Oh, Karon, look at the mirror. Asam sabihin ba? Dara ba? Be. Yeah. Nawa na yun. Sudong mo tao. Wow. Wow! Ako ba kini? Nga nakita ko? Daw di nakita ko. Ikaw na. May iwan ng tupid eh. Mag-open ko o barberuhan. Mabuhi na mi. Mo ba? Okay kayo. Buhi mo lang. Pablo, asa mo ka? Sa kumikitang babae nga, samang Risa. Ha? Bayo mo to eh. Nindot mo tupi. Bayo mo laba. Huwag nindot mo tao. Maduhaon ka kung tao. Insure na ba? Ha? Richard? Insure na. Gitanyagan ko na siya o kami niyon. Yes, Buloy. Are you sure? Iyan akong minyuan. Sure you are? Sure na, Buloy. Yes! Atakaw tao. Wow, kam nanghid na ako. Uy, Mananghin pa dahi ko ni mo. taral mananghid ka. Kaya ko ay dakong tao ni pamain mo, di ba? Direkta naman ko. Ni-propose na ko kami niyon ni Risa. Tinuod ka na, Buloy. Sunod na ng tradisyonal ito bumagi sa unang, o dagan o dagsodan. Kung mamahin na, niya, aray ko magsabot-sabot na sa dakong tao, ako may dakong tao, kaon na yun, inom na yun. Di na nauso ron, Buloy, uy. Ang importante, nagkasanabot ming duha si Piolo. Mau ba? Kano sa magkasal? 6 months from now. Dugay po na sikman.
Magtigong pamiuy. Dili ba ilalim ang gasto ron kung magminyo kung mapakasal. Importante ano, bidisyon na mo pare. Napagin mo senyor, o bisya pa. Si bisya, probida ba? Oo, kaman. Sino na ni mo? Ako sa ngatagan og saktong preparasyon buloy uy kay once in a lifetime baya ang kami niyuin. Once in a lifetime, pero na may daghan, kung gusto ka, ay, renew of vows, silver, golden, di ba? Oo, pero after so many years pa, diba? Matay, probida, lipay kay ko na balita. Adang ni-propose ka kami niyo ang risa, bay? Lipay! Ganun nalipay mga kabuloy. Timaan nga nalimot na sa may piolo kang Sara. Bay buloy. Nasayop ka buloy. Ako, nasayop. Anong sayop ako? Nasayop ka. Tungod kinalimot na unta si Piolo niya. Pero, imo manggilitok ang pangani Sara. Nainumdum na noon siya. Sorry. May pabisigutan tong balito katunga ni Sara. Ang babae nga tunok sa aroma sa kasing-kasing ni Risa. Dili pod, uy. Sayop gihapon ka buloy. Si sayop na ako. Dili tunok. Sa akong kasing-kasing si Sara. Kundili, siya ang naghimog agianan para musubay si Piolo paingon sa kundukhan. Hugot ha, yak, sugot ba? Lisahan ko ni mo ha? Dako nga akong pasalamat kang Sara. Nga tungod kay iyang gibuwagan si Piolo. Mao na hinungdan nga nahipunta siya na ako. Mao ba? Di ba? Sakto siya, bay buloy. Di ay ba? Oh, may nanawag ni mo, Risa. Isa. Hala, si Ruben. Shit! Nanawag, probina, tabag ka na eh. Dong kami. Kadiyat ha. Hello? Hello? Risa? Yes, Ruben. Ansay ato? Ansay tuyo? Giduwaan ng gid ko ni Sara. Unsa? Giduwaan ng ko ni Sara. Unya, unsay akong ikatabang nimo? Akong itakling akong kugma ni Sara. Dilat ni mo. Ansa? Ipakita na ako ni Sara. Nga dili lang siya ang babae, dili sa kalibutan. Ug ako ang himuon nimong instrumento, Ruben? Dili pa sa tingali ko ni mo, ikaw ang dili ba? Pulos mong first runner-up. Ikaw ang first runner-up sa Miss Queen. Ug ako usap ang first runner-up sa Mr. King. Sorry, Ruben. Unsay sorry. Taken ako. Meaning, may na nag-iyan na ni mo? Naana. Sorry. Bye. Bida. Sus. Maayo ngayon mong ito ka na sinor kay kunwa pa hapit na ko kasing giton. Ngayaw mga riba! Bay buloy. Sus, tamukang tawahan na ba eh? Saan mo siya Ay taon? kabala ka buloy, gibalibaran ka na. Halos gado siya, no? Pero di mala siya. Pirme siya maunahan ni Baypilo. Bay buloy. Ma'am Emilda, kanusta ka mo? Magpa-reading sa lab ni Day Sara? Karon, Lucy. Alam mo, ayun nung uwan. Para mahibaw tag-unsa yun ang kibati ni Day Sara. Dok, unsay resulta? Wa mo kuyog ang imong anak. Wa, Dok. Okay. Unsay resulta, ha? Nga, pirmi mong magsakit ang iyang, Aron na'y brain tumor ang imong anak. My God. Brain tumor? Mao ka na'y kahimtang sa imong anak. Dok, nagtiaw ka ba? Mrs. Dili katiawan kining kahimtanga. Ogon sa status. Stage 4. No. Dili, Dok. Mrs. I'm sorry. Dok, kano? Ngano na ingon man ni Ana?
Kalit pa. Stage 4. Stage 4. Dugay na tingali ng iyang kidada. Di grabe siya noon. Doktor, resitahin mi. Kanang labing epektibong tambal. Bisag unsa ka mahal, amo ka ng paliton. Dili mi gusto dunay mahitabo sa akong anak, Dok. Dili. Aday! Iyan ang imong fruit juice. Salamat, Lucy. Ayaw, pagluya-luya, uy. Okay raman ko, Lucy. Okay ka, pero naluwi ka imong mga mata. Di mailan nga kulang pa sa katulog. Ito, pero kong kuwang sa toga. Di ka makatuwag dayon? Dili pa taon. Doon na tingali kay una-una, day. Wa ka masayop, Lucy. Kinsa may una-una ni mo? Si Piolo. Day, mau ba? Hingpit na gid siya nalibot na ako. Muangaw eh. Ako ra sa mabaso, Lucy. Dili ba? Uday, ikaw ra gayon. Betaw. Ako isadaan. Bati magutong batasan, Lucy. Diba? Okay raman sa dinday. Bati kong batasan. Usahay, dili gani ko makatuo nga. Mukalit lang kong kasuko ni mo. Dili ba? Bito, day. Maugyot ka. Asaylo alang ko, Lucy. Ay, naunsa man ka. Ay, ayaw pa nga. Ayaw, pasaylo na ko, ay. Mangayo gitong pasaylo daan. Kitingalig, maimpirno ang akong kalaga. Ala, uy, labangon ng pito kalawad. Ayaw daw pagkis ko itong impyerno, maimpyerno ang imong kalagin, day. Uy, ginawa ko si Bakoy, tawan. Mangandam lang daan, Lucy. Ayaw, ana, inday. Uy, bati ka na. Dili ka na maadyo. Dili gitingali. Dili na gitingali may makita ni Piolo, Lucy. Tabangan, bito, di ka nga magkita mo ni Piola. Dili mo ka musugot. Masuko mo po ka. Usugot ko. Pero dili ikaw ang magita. Pasag di siya nga makahuna-huna og balik ako. Ana! Di na ito magunahon nagbalik ni mo. Nagibuwag ka naman to ni mo, dili ba? Dili na ito makikita ni mo, ay. Kay mauwaw naman na to. Betaw, no? Sakit na lang, Lucy. Ana, uy, nga naman sa kainday. Sakit na sa dakong, oh. Lucy, alihog ko. Saman na kung buhaton day sa rasaman. Ako ang kutsili, oh. Ha? Ang lugitan ng sakit sa ko. Ano? Tisyalan ka man, day. Mag-kriminal man tani mo dili oras, day. Saan na kubuhaton, day? Nga matabangan, tika na mo ibati ilawon, oy. Kumuta ko buhok, Lucy. Unsa? Mahal nga Birhen sa Lourdes. Ani ako. Pili ko pag ako mga tuhod. Og mga liyakan hipo. Ang kiuod ko ikaw. Tapakya ko, Mama Mary. Nga mamaayo ang kahimtang sa akong anak nga si Sarah. Mahal nga Birhen, maluoy ka. Pagkadugay na sa panahon, gawa ko makasud ng imong simbahan. Tungod kay tualang kanunay ang ako ang panakoy sa akong mga kauban. Nagkudya ka, nagsugal, inom,
Oh, mao ba kinang imong pagpahinumdum ka na ako, ma? Maluoy ka. Ayaw na ko ang among bugtong anak. Mahal nga Berhen, maluoy ka. Tabangi kami pag-ampo. Ngakalugwayan pang kinabuhi sa among anak. Maluoy ka, Mama Mary. Kabugat sa akong mga tiil. Nga nagsamaglisod ko paglakang. Kapaulion ko, dili. Unsaon na kapag tupag ang akong anak sa iyang pangutana. Kunon sa'y resulta. Sa diyang ipabasa ko ang resulta sa laboratory. Mura kong naglutaw sa akong kilaktan. Magpalit na lang tingali ko prutas. Nga akong ihatag kang Sarah. Palihog ko. 2 ka kilo nga grapes. Ako sab kapaliton gining 3 ka dragon fruits. Sa akin, ingon man, mangga. Yes, ma'am. Uy, Hey, Tita Imelda! Robin! Hello! Ano kong ka? Ay, nagpalit lang og mga prutas alang kang Sarah. Oh, kumusta naman siya? Dong, Oh, duawaon niya. sure. Sure, tita. Tuwa sa bahay. Waan siya surusoroy di ay. Permi na lang sa bahay. May gipamati man sa lawas. Ay, ni-offer bitaw ko niya nga. Dadon ako sa doktor. Mao ba? Di ba libat man? By the way, tita, unsa na gibati ni Sarah? Magsakit ang iyang o. Uy, dili mayo mo kumpiyansa, uy. Ato dyan na ipahiling yun sa doktor, tita. Mao ka na, Dong. Nakapa-exam na kami. Nakapa-laboratory na. Very good, tita. Aron matiman dayon kun unsa man ang iyang gibati. Dong Robin. Day, Sara! Kinadaan ti kaglami ang magkaon? Alami kaayo ni Day. Hibaw ko, imo ni paborito ah. Unsa man na? Inasal nga manok Bisaya. Salamat, Lucy. Hibaw man ko nga gusto kaayo ka ani. Salamat, ha. Kao na. Hunong sa pagsiki mong tanawan na imong silpon. Nagalingaw akong tanaw, Lucy. Sa gallery sa akong cellphone. Ay, nanantaw kang picture? Tanawa, oh. Kinsa ni? Ay, asa man? Ay, oy! Ang picture man di ay ni mo na, Day. Diyang napili kang Miss Queen 2024. Oh, Lucy. Ay, ang ngayon na baya ninyo ni Piolo. Uy! Mao ba, Lucy? Oh, Day, oy, parison ni kaayo mo ah. Pero wala lang swerte kay nagbuwag man ka mo ah. De tao. De malas. Naay ni abot. Si Mami na ba? Kadiya, kita tawon ako ah. Kadiya ta? Oo, siya, Day. Siya ang niabot. Si Mami ni mo. Naa na dahi siya. Unsa kay resulta sa labdas nako, no? Kaon niya ng prutas nga akong idagan ni mo, Sarah. Mommy, unsa resulta?
Imo na bang gipabasa sa doktor ang akong lab test? Oo. Iyan ang kipasa. Unsay resulta, mommy? Unsay akong sakit? Mommy, wa ka mo tingog. Unsay resulta? Unsay akong sakit? Kaon niya ang prutas nga akong gidakan nimo, Sarah. Mommy, unsay resulta? Imo na bang gipabasa sa doktor ang akong lab test? Oo. Iyan ang kipasa. Unsay resulta, mommy? Unsay akong sakit? Mommy, wa ka mo tingog. Unsay resulta? Unsay akong sakit? Mommy, nangutan ako nimo. Unsay akong sakit? Okay ra, anak. Unsay okay ra? Uwa kay ang iyang kapalakan. Mao ba mi? Salamat in taon. Doon nalay mga resita nga kinahanglang atong paliton og imong tumaron. Ma'am. Lucy. Yes, ma'am. Kuha akiring dragon fruit aron makaon ni Inday Sarah. Ano? Pwede. Oo, ma'am. Si Chibar kining nanawag. Ni ako sa kong kwarto ko ay makabati na ako. Hello? Chibar, darling? Kumusta? Unsay resulta? Kuan, kining. Di ba, mato di mo? Karon ang imong pag-adto sa doktor, anong pabasa ang resulta sa lab test? Dito na ko. Okay. Unsay kahimtang sa atong Inday Sarah? Chibar? Ngano ka? Kuan, kining. Nganong itibi ka? Ha? Noon sa si Sarah? Kuan. Kining. Kadugay ba? Sultihin ako! Chibar, kalma lang. Say kalma! Kalapot sa gisulti sa doktor. Sa gigisulti sa doktor, sultihin ako, Imelda! DJ Oh, Relax. ano na'y brain tumor ang atong anak? Unsa to? Ano na'y brain tumor ang atong anak? Brain tumor? Oh, Chipar. Mao ka na kisulti sa doktor. Ngano man taong? Ngano niyon anak mo na, ha? Ambot nga no. Kung nganong nasya na. Ug ang labing pait kay Kay unsa? stage 4 na. Kinuo ko. Ingon ni Ana ang kahimtang ni Sarah. Chibar? Chibar, tikog. Minuko ka. Ugwa ka naman tingog. Chibar. Stage 4 ang kahimtang sa atong anak. Oh, Kinuo. kinahanglan mo pauli ka dayon sa labing madali nga panahon. Hikayon ko akong mga papilis. Ati man na si Sarah. Ayaw pasagti. Diba? Oh, Chibar.
Mas di mo lang pasagdan ang atong anak. Sige ka tingaling sugal ha. Chipar, At man na ang atong anak. Kasabot ka. O paminaw. Gisultihan mo na ba si Sarah? oo, ang doktor. Ang doktor gustong makiksulti nga to sa atong anak. Pero nagpakiluoy ko niya. Nga dili lang una. Mihangyo ko. Nagpakiluoy ko. Waman sa diha ang atong anak. Diyang gikuha ko. Og nakiksulti sa doktor sa resulta. Tungod kay dito ra si Sarah sa bahay. Dili ko magkahako sa pagsulti kaniya sa iyang kahimtang. Imelda. Maodi ay nga mausapon kayo ang iyang kinaiya. Usahay, mo pahiyom. O dayon, dili lang ni mo mahipawan mo kalito kasuko. Sa puton kaayo ang atong anak. At man na siya. Kasabot ka. At di man na si Sarah. Oh, Chipar. Pangitaog lang doktor. Pangitaog sikan opinyon. Dili ba na akong madawat ngayon ang kayimtang sa atong anak? Dili, Imelda. Sayang lagi na ini akong pagpanikamot diri sa gawas sa nasod. Nga akong anak, maoy akong kitagan-an sa akong pagpanikam. Nakaangkon og balatian nga naa sa malisod nga kahimtang. Brain tumor. Tumor sa utok. Ganong nakaangkon mo siya ng sakit ha? Gano man. Ako'y hunong sa pag-iyak Imelda, dili na akong mahimutang sa akong trabaho diri. Sorry. Pero kinahanglan nga mahipaw ka. Kasabot ko. Ako'y laing kasumbungan. Ikaw na yun. Ikaw yun ang akong kasumbungan sa kahimtang sa ako anak. Oops. Oh, mayo kinigawas ka. Ay, gitukon ko ni Ma'am Imelda. Paaknan ka. Kay, pasinugwari ka. Oh, mao ni ako. Si Sarah. Ala, sa sala. Nakita. Sa dako nga couch. Okay, musuod ko. Nagpiyong si Jan. Nakatulog. Nakatuog din taon siya. Ako lang pahibawaan nga ni Aka. Imong pukaon? Suwayan ko lang. Oh, sige. Day? Day Sara? Day? May agumot siya. Niya si Rubin, Day. Hi, Sarah. Kumusta na ka? Robin, Oh, niya, okay ra. o sige bati ni mo. Overfatigue lang ni. Mao ba? By the way, nagdakog mga putas para nimo. Thank you. Og dapat ha, magpakabusog ka. Paron na. Manuroy ta. Manuroy? Asa? Manuroy ta. Mga dutag. Korea. Wow. Korea. Nindot na. Oo, nya human sa Korea. Altag Bangkok, Thailand. Yes. Okay kayo ka na. Kana. Basta ha. Kanus ang imong gusto. Kisa may kauban na to. Kisa may gusto namong ikauban. Sila si Risa. Okay, sige. Akong sultihan.
Ako'y tawag ni Risa. Sige, sulti. Ako rin kasto. Mangayo kong daddy. Kano sa man ang gusto mo nga imo na nga itong kasal? June Bright lang. Aron makatigong pata. Oo, ikaw. Agad ko nimo. Oh. May nanawag. Ay, hala. Si Sarah ang nanawag. Si Sarah. Sige. Tubaga. Oh, okay. Hello? Hello, Lisa? Yes. Sarah, nanawag ka? Napiton ti ka? Dapiton. Asa man? Manuroy ta. Manuroy? Asa? Manuroy ta. Ato ta Korea. Hala, kalayo man. O manilang ko. Kuyog ta. Ay, layo man, uy. Unya, problema sad sa money. Ayaw ka bala ka. Ako'y bahala sa tanan. Back and forth. Huwag sa ato stayan dito. Hala, uy, kano sa man na? Kun, maarang-arang ko. Ha? Ano di ay? Naun sa di ka? Doon ako'y kipati, Lisa. Wala gani ko'y suri-suri. Di anak ko sa bahay pirmi. Mao ba? Naun sa lagi ka? Pirmi magsakit ako. Ambot, ngano ni? Oh, mao ba? Manuroy unya ta. Kung na maayo ko. Ayaw lang ko bali-bali. Tibasin. Dili na unya ako makadapit pa nimo. Sarah, Doon ay. Sorry lang kayo. ha? Anong nangayo kag sorry? Mangayo ko sorry. Nagsalos ra ba ko nimo? Ha? Nagsalos ko nimo nga. Doon ang may relasyon ni Piolo. Kuan, kining. Buang kayo akong utok ko, Drisa. Madudahon kayo. Bisag way igong ka matuulan. Okay ra, uy. Hangtod nga ako nalagingin lang si Piolo. O wala gid siya magpakita na ako. Gimingaw ka niya. Wala kapuslanan na mingawan pa ko. Dili naman kita siya mo palit na ako. Kay kadaghan naman ako siyang hinginli. Magkabalik niya, buwag na sad. Bitaw, ngano di ay? Ako na ganing sa Risa. Wa tingali lalaki nga maagwantas akong kinaiya. Mandatory kayo kukod. Gamay pikil, suko dayon. Buwag dayon. Bitaw no. Maluoy pa ako niya. Bisag mga tarungan to siya nga. Wa siya makasa. Ako gid siya pakasa doon. Pero mahal ni mo siya. Dili na lang maghiskot niya. Hingpit na siyang nalimot na ko. Tingali, may gipuli na siya. Sarah, Di man sa ito maglisod. Mr. King mo to siya. Gwapo. Buotan. Ako na DJ, bata. relax, Sarah. Mao na to ha. Kuya po niya tao. Bisag kausa lang kun. Ako lagi kastotanan. kanas alagi. Inikaayo na ako. Panurita. Pananghidaan si mong iyapa. Okay. Malipayon ka tingali. Oban si mong uyab piranirisan, no? Ha? Kinsay uyab ni mo ron. Wa rasa. Oh. Ayaw na lang kung tumakak. Wa ko na makakoy. Okay. Sorry nga namugos ko. Sa imong private life. Sarah?
Sarah, naunsa ka? Hello? Sakit akong Sarah? Hello? Hello? Sarah? Wala siya. Na-off na. Noon sa Sakit siya. ko no iyang Mao ba? Nagadungog kasi ang gipanulti. Ako mag-loudspeaker, di ba? Kadungog ko. Nangayo siya og sorry na ako. Kay nagselo siya na ako. Guilty ko. Nganong guilty man ka? Natinuod man. Di ka matingali mapasol niya. Siya may sadan sa taran. Di bitaw nang giangkon. Oh, Murar ba o gimingaw siya nimo. hindi na mag-isuti. Nagmasakiton di ay siya. Unsa kaya ang sakit? Sakit lagi ko no iyang uho. Oh, kining pwede mo ato ko sa kong kwartong may kuhaon ako. Okay? Sige, sige. Paabot ako nimo. Sige, yes. Klaro kayo. Dili si mutupay sa mong istorya. Naluoy ko na siya ako. Kaya iyagi ko nung pagkasado. Nangayos suri ni Risa. Makipanood siyang Risa. Iyang dadon sa Korea. Pero uni anang inikaayo niya. Nasakit siya. Unsa ka ang iyang sakit? Unsa naman sa ka? Nuktok naman sa ka? Okay, Raway. Tinuod nga ang plano mo pagkasal? Karong June? Mamando yung sugyot ako. O kuning nawag ko no Sarah niya. Oo, bay. Nagilty siya? Oo. Nangayag-sorry si Sarah niya. Patakalan ko rin siya silos. Nagsilos man siya nga. Nantuo man siya nga may relasyon kaming Risa. Ano sa ito bag, Risa? Nag-guilty lagay ko na siya kay tinuod man. May day. Guilty man siya. Igo naman siyang sao ni mo, di ba? Wala may relasyon, Sarah, di ba? Sa diyang nagka-ana mo, di ba? Bible eh. Pero, tinuod ba nga, masakit ton, Sarah? Mao lagi ko no. Di ano, susi ko. Nawag kong dosi. Tugaan mo to na ko. Palihog ko no, bay. Hello? Ikaw ni Buloy? Ako tao ni Lucy. Nanawag man ikaw. Kuhan, kining, masakit ang tuod siya, Sarah? Oo, masakiton. Nagsige og pangita ni Piolo. Mao ba? Isulti gid siya nako. Dili pa lang kidugay. Nga gusto siya makakita ni Piolo. Sa dili pa siya mupiya ni kalibutana. Ano? Oo, lagi Buloy. Porbida, nga nung gini ay ha? Unsa may sakit ana niya? Halo si? Wala na ipailing og doktor yung mami. Alahuman na intawon ay. Doon na naman ganit tambal nga gipatumar. Unya nga, unsa ba yung salakit? Hala ambot, huwag ko masayon. Porbida, sus. Wala mo sulting doktor kung unsay sakit ni Sarah? Ala, oy, sila naman gud ni Ma'am Imelda gud ang nasayon. Wala niyo mga tanong unsay sakit? Saban mo. Dili lagi mutugan. Nangutana bitaw si Zara ka Ma'am Imelda, miingon raman nga walay kaso ang iyang gibate. Gipatumar lamang og tambal. Mao ba? Buloy, luoy kaayo si Sarah. Uy, hala, hilabihan. Grabe, kid kaayo ang bation niyang sakit. Kung musuol ang sakit sa iyang ulo. Mao ba? Nidaot ganit si Sarah, Loy. Ano? Nidaot si Jaoy. Kay, wa may tarong kaon, dili kaayo mo kaon.
gihapon. Unya, kanang kuwang pirmi sa tulog. Kay dili kuno siya makatulog og tarong. Mao ba? Oo. Uy, tuo di ay. Kung kanang magkakita mo ni Piolo ba, sulti gayud si Jabe nga nagpangita si Daysara niya. Kuan, kining, For old time sake na lang ba? ha? In English to. Kasabot ato kong gisulti Ang rin. kabihas nimo. Ka-very simple ato in English nimo. Ay, kay kun wa kang pasabot. Talk to my lawyer. Bida. Oy, bitaw, serious ta. Kada palihog lamang akong sulti ni Piolo ha kung magkita mo. Ipaduaw lamang taon si Daysara, oy. Bisag ingon naman lamang anak god. Sagdi lang, Lucy. Magkita ko si Piolo. Sortihan ako siya, ha? Ala, salamat ka ayo, buloy ha. May problema. Lucy! Uy, ala. Buloy. Ay, kanang nanawag si Daysara na ko kadiyot man lang. Lucy, tabangi ko! Naunsa mo na siya, Lucy. Murag ni atake na sa daniya sakit. Ha? Mao ba? Sige ha. Sige. Babay na. Lucy, ako! Ay, oo, na Daysara. Buloy, babay na. Day, Daysara. Lucy, kumot ang akong buhok. Kumot na! Day? Ni Aday. Daysara, Lord, ayaw na lang kong paantusa pa. Kuhaan na lang ko. Day, ayaw na, Kuhaan na lang ko, Lord. Kuhaan na lang ko. Daysara, siyalan ka man. Gusto na, Day. Sarah? Mami. Mami. Sakit ako. Murag makuha kang akong umi. Lucy? Lucy, mo na bang napatumar sa iyang tambalang ako? Ay, wala pa, ma'am. Ang atong pagtuluhan, pagdali. Ay, kadiyot man lamang, ma'am, ha? Kadiyot. Ay. Mami. Sarah, anak. Laban lang, ha? Si Daddy. Dili pa siya mawali, Mi. Ha? Na siya nga mo pauli na. Mayuntag makaulis, Daddy, Mi. Gusto ko makagakos ni Daddy. May palihog. Lihog tawagin si Daddy sa messenger. Okay. Tawagan ako siya. Masumbong ko ni Daddy, Mi. Unsay imong isumpong niya. Masumbong ko niya. Gasakit kayo ko. Masinog. Babatay na ko. No. Ayaw ko hiskot o kamatayon, anak. Tawagin si Daddy, Mi, please. Ni anak. Si Daddy. Ako nakitawgan. Mayo, nagbutubag si Daddy, Mi. Honey, Chibar. Yes? Gusto makigsulti ka ni mo si Inday, Sarah. Okay. Asa siya? Di ara siya. Anak. Daddy! Hello, anak. Kay man. Daddy! Tabagi ko! Ganun ka? Dad, sakit kayo ko! Ano ba? Pamalikon ka, anak. Dili pa din ka buuli, di. Igay ko na akong mga papilis para makauli na ko niya. Di, please. Pauli, di. Tabagi ko. Mulat na ko, anak. Di, baby, na mo sakit ang akong uti. Ang puta. Di, tingali ko paminaw ni Lord, di. Kay maldita man ko. No. Paminawon ka ni Lord. Paminawon ka. Di, uli na. Uli na. O lagi. Uli na ko. Magpaabot ko, di. O anak. Paabot ako. Ayaw
Ako ang imong sakit, anak. Ihatag nilang ako. Di lang na ko ihatag, di buti. Kay mag-antos man si Mami. Ari lang na ko ning sakit na ako, di. Kay batanon pa man ko. Ayaw lang ka. Di magpaabot ba ako, ha? Bye, di. I love you. Ito, anak. Ayaw na pag-cray-cray, di. Ako lang ang muhilak. Ayaw lang ka. Paabot ko ni mo, di. Bye, di. Amping. Bye-bye, anak. Bye-bye. Mommy. Nilak sa day ka. Mahilak ka. Og, mahilak unsan si daddy mo. Hilak lang po ko. Mi, sorry, Mi, ha. Nahasol na doon mo tungod na ako. Oh, ay makayong sorry, anak. Ay, Ma'am! Niya na ito pang day Sarah order. Okay, Sarah. Mia, inom una si mong tambal, anak. Okay? Yes, Mi. Si Jupar nanawag. Hello? Hello. Han. Kay baw lang ko. Ugma, mulargan ako. Paingon din sa ato. Salamat in town. Ingon sa kikumot ang akong kasikas. Nga nagtanaw sa atong anak. Kung ingon ni anang imong kipati, mas lapaw na ko nga makatungog sa iyang mga sakit sa kasakit. Imelda. Bye. Ay, buloy. Oh, murag, may tuyo ka. Klaro, bay. Doon ang ikay tayo ni mo. Nakuntak na ko sa Lucy. Mao ba? Niya, sa resulta. Dinood na yun nga nagpangita ni mo, Sarah. Unsa? Nagpakiloy sa Lucy, bay. Naunta, makaduaw kang day Sarah taon. Sabi ni mo, bay, nabati pa yun ako nga. Nagpingit sa kasakit sa day Sarah. Bay, buloy. Doy. Parang ka diha. O kakatingog. Mudoa ka niya o dili. Tumag. Okay, mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Og sunda ang laing sumpay ning sugilanon nga naguluhan. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Ug salamat kayo no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, inyong pagkanunayong pagpaminaw.